Ganun kagwapo lagi na ako nag-give. Naglisod si mangita ni si Kuan ba? Melinda. Duta dahil sa view diri dapita oh. Pay mangga oh. Muha mangga ron. Duta dahil dagat dapita oy. Okay ba? Igo di kurong kita ko bandero no. Temsa. Kisa ka na naglingkod dyan sa kilid sa baybayo no? Si Melinda mo siguro na. Doon lang ako ni Be. Psst. Hi miss. Hi Melinda, pwede ko matapad sa imo ha? Oh, sure. Kumusta naman ka Melinda? Okay ra gihapon ikaw. Ako Melinda, di good ko okay kung di ta ka makitaan. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect. Ako pod Cordapio, di ko makontento kung di ta kakatapad. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not. Ha? Sure ka Melinda? Dito Cordapio, sabi tayo mong tuyo diri. Bitaw Melinda, ang ako warang tuyo diri sa baybayo nagpahangin. Pero wala po nagdahom na naakadriya ng lingkod. Dito Cordapio, ang ako pong tuyo diri kay magpahangin, kay samo kay sa balay. Pero wala pod ko nagdahom nga muari day ka diri. Siguro des kanina tong duha. Siguro. Bitaw Melinda, nakoy gamay tuyo si mo ha. Lawas gani uy. Wala man ka, kita ra mang duha diri. Bitaw Melinda, dugay na pudbe na po ni tigom ang akong pagbati Melinda. Dito Cordapio, napadaba ko'y gamay ang feelings sa imo ha. Pero babag man ang akong amahan. Di siya musugot nga magyab-uyab sa daw ko. Kay bata pa man daw ko. Okay lang Melinda. Andam kong magpaabot kung kinusapon mo sugton. Ano na ko kay maglag po bakin. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo sa Libur Finance.